Yung utos mga kabarangay, ako may si Tony Boy. Musaka ako ni Lubiha. 30 kahak-hak. Wow! Mo ni si Tony Boy, simple nga pagkatao. Nagpuyo diri sa barangay Santa Paz. Ang gusto ra gyud niya is nga makatabang sa iyang ginikanan kay tabangunan sa tao niyang ginikanan. Maski nga nini si Tony, pero butan gyud ka ang tao ning bataa. Huwag libog, sige lang katawa. Maski kung sa lang iyang baton, basta lang kay ang iyang purpose nga makatabang gyud sa iyang ginikanan o iyang mga igsoon. Mao gini si Tony Boy. Mana si Tony Boy, saka na pun sa lubi ba? Mag-30 gud ka, hak-hak na. Iyang gisaka kay ko processad mi og otro. Kay mahal na lagi kuno kayo lubi. Di gyud lalim ang pagsaka og lubi mga kabarangay oh. Lisod kayo. Okay ra ka daton? Oo. Kaya? Dili ra ta, magbutag ka ta. Safety ton, safety. Oh, hagbong na sa mga kabarangay oh. Manaog na ito ni kay nauma na gyud. Okay ra ton? Mga barangay, sakto na po ning usa. Pinakataas, 35 ni kahakak. Kinsa tumong pasaka. Naalaman ko. Tantay 5 gini siya kahakak mga kabarangay. Sakto ni Tony Boy. Okay ra ka ton? Naway pasto ni kay lilayo yun mga 25 na kakak. Ito din nga bugas sa mga kabarangay oh. Rantay 5 kakak. Nang gisaka nito ni Boyron. Yan na yun mga pras mga kabarangay. Magsakag lubi mo ni pinakalisod yun. Kaya wala di harness na siya. Why harness? Pero anad na kayo dito ni. Kaya mananggiti man eh.
Okay na ton. Ayos. Ayos. Namanya? Dia kami gua. Itu gitu lah. Siya. Itu ulit. Oh, ada ni sini. Bisik na eh. Sa kulit. Ini ulo. Tabak ko. Eh, ito bang ba? Kapilo naman dutag, di ba? Sa ko rin doon, bagsa ko. Ayo, bumatok mo kasi. Mato. Ay, nang pili. Bagsa ko. Ang sarap ko. Ay, pagdodua din. Dua ako. Bistik. Bisik. Pagdali mo diyan, gaya ano doy. Bisik. Ikaw na gito, kabarangay. Gayan dyan, palibaton doon ako. Oh no. Ako na rin, Nek. Kay hindi rin malagyan ng gamit ni mo. Hindi kami. Ba. Labong paguban. Bisik oh. Bisa ni do, nang mana ko. Won. Oh, bisik raw na nga doy. Bisik lang to. Gayan, guys. Ito ga bakas din ako ito. Kaya di ko din lumbas pila din yung tato.
Ang traktor na pasirit niya ni Dong. Traktor ni pasirit ton. Paano sa kabuli kay? Murag ubay dito kay. Paning kamot boss, kapoy ra ba sa kabus? Pili pa. Bus to ni. Kamot og kuwag butong na boss kay kapoy ra bagid sa kabus. Pampaduga na boss, solo flight. Tawa oh. Ang padakot ang duro ton. Lomba ka, may lomba. Ano ba? Kanatilo ka? Ano na butong ba? Yan. Si. Mga tagraton. Dal! Kilo! Zumba ka? Ayaw. Magtapok sa ta mga kabarangay. Human mo ka. Mga barangay yun, lugit na. Lugit lang yun. Dali, naman kayo hapon na. Sige. Nga nira mga kabarangay mo lugit, mga kabarangay mo raog ka ng gipasuhol ba? Nagpasuhol ba? Yan eh, mga barangay oh. Yan, barangay Pwede na yan magpasuhol mga kabarangay o lugit. Asilo pa ng ba? Mayo yung mga kabarangay kung katong nailing kurangan. Ikali lugid tayo. Naisundo buka na oh, mga barangay. Natungunan si Mana, nagkupras may. Nahalinan ra gyud may upuan yun. Mga 400 sa gyud kapin. 12 kilos na to among Kuntay gibuak ni buito ni ba? Ang gibuak ni buito ni. Mura to. 60 ka buok. Halin gyud og 400. 444. Ambot lang ganay mga kabarangay, pilihalin na ni kay mura ko bayubay na gyud ni siya da. Mga 20 mil siguro ni. Yes. Tinakabot. Di gyud ka kuan na si badok gyud. Di gyud ka bayad ani. Withdraw ginis bados masid. Lisod. Baligya jud tanan kupras ni da. Tama. Pero ang tinuod sa barangay, mo gini ang kinabuhi sa probinsya. Ito kwarta. Parang makapalit og ginamos, Buwad. palit og buwad, bugas. Mo gyud ni. So dapat maningkamot gyud ang nada dili ah. Ang kamot mo eskwela. Eskwela gyud mo, ayaw mo pag binugoy. Puting module. Para ron sa Sabado man. So trabaho. Nga ba? Pero Lunes kutob. Biyernes module. Di ka sige computer. What's up mga kabarangay? Panahon na naman nga mo shout out. Shout out ko sa tanang taga barangay Santa Paz. Shout out day ko ni Francis Tumoleng. Shout out din ko ni Danjan Magaso. Shout out din ni Ate Grace Birador.
Shout out ni Ate Jaquilo og si Ate Joan og si Ella. So daghang kayong salamat Mga kabarangay. mga kabarangay. Bye.